Duga jud aning kolektor sa wan kabuhayan uy. Dili man mula ka og dili makadala. Sao man ako ni ron uy? Asa mo ko mangitag ibayad ani? Nga naa ba to sa balay nagpaabot kay akong giinan nga mobalik ra ko dayon kay mangitas akong gibayad. Ay, sao man uy nagtutuyok na biya ko ani among sitio ay pero wa jud ko kay ra mo kwarta. Ay, wala gila akong giinan ba? Inig utang, lipay-lipay. Unya pagbayad, mahay-mahay. Asa naman ko ani mangitag ibayad uy? Yun na pa. Adto day ko ila Maria. Kaya ang akong nadunggan, nagparuling na to siya og kwarta. Magpabaga na lang jud ko naong ani. Wadto na ko bi, di ako maglangay-langay. Ay, salamat. Najud ko ila Maria. Pero sirado man. Akong ayohon be. Ayo! Ayo! Kinsa marunong nga ayo? Ayo! Apurado ba aning nag-ayo? Kajot lang! Ayo! Uy, Claire, naamalay ka dire. Nalay ko diri Maria kay nakoy tuyo sa imo ba. Unsa man po ng tuyo nimo? Pwede dahil lang ta sa sunod mag-istorya. Sige, sige, dali, sulod dire. Ano kaabot man ng bihana dire nga kalayo aning amo ah? Unsa kay tuyo ani ay? Maria. Igangad sa inyo ha, oy. Igang bitaw ha. Kanang lain pa ato bang napaanhi man kadto sa mga. Unsa tuyo nimo? Maulo mong kung saong pagsugod og istorya Maria oy. Pero pabaga-bagaan na lang jud ni nako akong naong kay murag baga-baga naman jud niyo. Pero saon manggod kinahanglanon manggod kay nako. Ug wa ko na sayo kwarta gituyo ani. Unsa Maria? Nakay gistorya? Ay wala. Unsa man gyud ay na imong tuyo kay para mahuman na ta. Nabalitaan manggod ako Maria nga nagpadagan daw ka og kwarta kasi pwede ta makahiram di ba bisag 2.5 lang gud. Na, Claire, mao jud na problema karon. Wa naman jud ko'y kwarta uy. Daghan manggod kay ang nanghiram diri sa kuha niya ang sobra. Ipalit pud nako og baboy. 2.5 barbitaw Maria kay pait kay ko karon ba. Guys, iba jud sakit akong ngipon, sakit pud gani oh. Sakit pud kay mo tiyan, maluoy ka Maria sige na gud 2.5 barbitaw na. Kaluoy pud ay nimo Claire no. Luoy pud din ako ni pahirmon uy. Sakit jud kaayo Claire. Sakit jud kay Maria. Agay. Sige sige pahirmon na ta ka kay di ba jud lalim nang magsakit ang ngipon kasuway jud ko ana. O lagi Maria, iuli lagi ko na. Pero salamat jud kayo ha kay makapaibot jud kog ngipon ani. A few moments later. Oh. Dara Claire oh. 2.5 na siya. Dawata. Iuli ba jud na ha kay gamitunon jud kay nako na ba. O sige na lang ko na lang ko ni. Kay para makapalit ko tambal. Nakadala jud. Claire, Claire, Claire. Perti jud kay ning bayhanan ni. Kadugay naman ani ang utang. Duha na ka bulan. Perti jud kaayo ba? Paghiram niya diri sa kuha, ingon siya, iuli daw niya dayon. Grabe pang paluy-luoy sa kuha. Hilak-hilak pa. Sakit pa kaya ang ngipon, nagsakit pa ang tiyan. Nya kaning maluluy untagi, pahiram na ko dayon. Nya karon. Pula na, bulan na maron sa irog-irog. Wajud ka na og bayad bantay lang jud ning bitawan na ni. Dong! O dong, dali. Saan naman po? Maayo kay naabot pa. Isagod. Grabing initas panahon ba niya sabay sa kainit si mong ulo. Saan day problema ni mo di? Ay! Kani si Claire nga nangutang sa kuha. Claire! Kalihog ko paningit ani dito. Kinsa man na? Si Claire God na ang balay ani dito sa Pika City. Atua dito paningla. Eng na maningil ko siyang utang. 2.5 kaayo ni gamiton mo na kong kwarta. Tanawa lagi ba? Magputang-utang ka niya. Masal-rasol pa tagpanyangil. Wata ka dumdum mga asama siya. Ay na si daghang yaw-yaw. Basta mangutana ka. Pag abot nimo dito sa Pika City, mangutana ka. Claire ang pangalan. Eno nimo katong tsabihon. Nga siksihon. At tuon nimo ha. Kailangan na agyo kay madala. Kailangan siguro duwadyon na dong. Siguro duwadyon. Sige mo. Agto na ko. Pagdali. Sa pangalan to? Claire ang pangalan. Sige. Claire ha. Lagi. Sigurado adyon nga makasingil ka naglagot na jud ko ani pag-ayo ni bayhana do kabulan na niyang utang. A few moments later. Where? Gawas diya! Basig ng tuo ka o di ko masukol og babae. Masumpak ka karon. Makumutan ko na imong buhok. Tanawa lang. Gawas diya! Sama ka. Awa lang ron na, kusukay ka mangutang human, di ka kabalo mo dumdum bayad. Gawas niya! Oy, sir,
Pagausa, Sir, pagausa. Pagausa si Claire, pagausa. Ay, ako na si Claire, sir. Claire? Ako, sir. Nga dahil, sir. Kuan man, sir. Muna, di ko kabayad sa kong utang, sir. Kay, nga mong gugoy trabaho, sir. Nga, ang akong bana po, sir. Apoy trabaho. Saan na lang may anir, sir. Sakit pa kayo ni akong likod, sir. Grabe, talungkot. Di ko'y kabayad, sir. Maluwa dyan kasi, di ko'y kabayad sa mga karoon, sir. Kalungkot si mga kinabuhi, no? Lungkot yun, sir. Ani na lang. Impas na lang to imong utang. Yes, sir. Impas na. Ay, Ikaw, isa dre. ako na isa, sir. Bukay ka ubay. Wala. Saan na imong banad eh? Lakaw, sir. Sure ka ikaw na isa dre? Ako na lagi isa, sir. Hindi pwede ko matulog. Hindi naman ka matulog, sir. Nga naman kayo balay sa inyo, sir. Kapoy mo ko kayo kung nagikan ko padulong diri ba? Hindi kapuyag bakla. Pati nga yung adyo diri sa inyo ha. Pwede ko masulog. Matulog sa ko. Sige, surod ko lang diya, sir. Magunsa mo ta diya, sir. Kining kuwan. Matulog ko diri ba niya? Dali na, diri kay impas na lagi ng imong utang. Sige na lang. Impas na dito ako. A few moments later. Asa naman ni si Dudong Pawas? Igo raman ta na ko tong sugog pasingil to man. Oh. Na naman di ay kanya, kumusta nakasingil ka? Day, dili na nato lang nato to singlon. Uy, impaso na nato. Ito kay Dukoy, kay kahimtang si kuwan. Unsay dili singlon dili pwede. Clear. Ikaw naman unong mingon og dili singlon unsa ka? Kadako sa utang ato. Size mil, dalataran sa tubo. Pining day, dapat muhatag mo kag pabor sa mga kuan, mga kabos na pareha siya. Pati luuya gyud dito ko gikan. Ako naman noon ang imong ingon nga mohatag og pabor. Pila naman ka bulan wa man gyapon ko bayri. Paloy-luhoy pa sa kuha paghiram niya pagkaron. Duha na ka bulan wa gyapon ko bayri. Dili pwede. Atuon ako na. Day. Dili. Day. Day. Ay, Ayun na lagi diya. paghiram niya. Claire, gawas niya. Kabalo ko na adyo kanina. Kadugay natin mong utang wa adyo kan ibayad sa kuha. Gawas niya. Unsay impas? Paghiram niya. Wa pa gani ni kabayad sa kuha, mayong kag-impas. Gawas dira. Kabalo ko nga naa ka kay Ay, unsa man, ma'am? Say unsa man, ma'am. Ang imong utang sa ko nga 2.5 wa pa makakabayad. Bayari ko. Parte na tong dugaya 2 months na ingon kay uli nimo dahil wa japon ko nimo bayre. Karang impas naman ko, ma'am. Impas. Wa gani ka nakabayad sa kuya pag man mo ingon kag na impas. Bibi. Iunsa man nimo pagka-impas? Impas na lagi ko, ma'am. Iunsa man nimo pagka-impas? Ay, wala kang ginginan ni sir, ma'am, nga na impas na ko. Unsa man ni dong? Nanong na-impas man ka? Si sir, ma'am, ug ako, ano? Nagbirada mi, ma'am, utong na impas na ko. Unsa man ni dong? Ha?